Bay kabalo mo na ang Philippines ang rank 5 sa pinakamubo sa tibuok kalibutan. Ang average na guys kay 5.4. Kabalo sa mo bay na ang Philippines ang rank 6 sa pinakakusog mukaon og rice. So, ang mga Pinoy daghan kaayog putot unya tsabihon. Usa na ko ana bay. Pero ayaw ka balaka tudluan ti kaunsaon para slim ug taas ta tan-awon. Number 1 technique bay is ang fit. It should be the right fit. Magsugod ta sa pants bay. Ang sakto ana sa pants bay, dapat ang jeans dili kaayo skinny, dili sa kaayo dako bagi. Ang rason nga nung dili ta pwede skinny bay kay mura tag sigro sa Despicable Me. Ma-emphasize atong kadako sa upper part kung skinny ang atong pants. Kung luag po atong pants bay, ang atong tiil mumubo na tan-awon. Dapat sakto ra gyud siya sa fit bay. Taas tan-awon ang imong legs mo, balance sa imong body ba. Now adto ta sa t-shirt, dapat sakto pud ang fit kay kung hugot kay bay, maklaro atong mga bilbil manglusot. Kung luag pud kaayo atong shirt bay, muada sa atong weight, so dapat sakto ra gyud siya, not too skinny, not too big. Ang ikaduhang tip bay para slim ta og daotan awon is wear dark clothes. Mo create nag illusion na slim ka kung dark ang imuhang sulubon. Now ang problema kasagaran sa atoa is mosulob lagi tag dark pero puro itom. Na kung puro itom bay murag na matyan. Dark pwede ta mo gamit og navy blue, pwede sa ta mo gamit dark green, pwede ta mo gamit og brown. So anything dark mo create na siyang illusion na slim ka. Ang third tip bay is eliminate contrast. Unsa man ang eliminate contrast dong pons? Ang contrast is grabe kalagyo ang color sa imong sanina. For example, mag-white ka og t-shirt, unya mag-itom ka og pants, lagyo siya. Ang mahitabo magud bay kung lagyo ang imuhang color sa imong pants ug sa imong shirt, mo create na siya og cut sa middle. So maklaro ang kagamay sa imong tiil. Ang mahitabo ana bay basta walay contrast, naa siya'y continuity, dire-diretso ang tan-aw from head to foot sa imong sanina. So dili walay putol ba, di maklaro kamubo sa imong legs. Number 4 tip bay is be careful with the patterns. Kay naay mga patterns mutaba ta tan-awon. For example, kana mga patterns na checkered na dagko og squares, makachabi na tan-awon na to bay kanang dagko og patterns. So make sure if ganahan ka mag-checkered, kanang small lang na checkered, kanang small og patterns para dili kataba tan-awon. Now, if ganahan po ka taas ka tan-awon, ang vertical na lines sa imong shirt mo create na siyang illusion na sad na taas ka tan-awon. Avoid anang mga patterns na horizontal bay kung chubby ka kay maklaro imong kalapad. Number 5 tip is please make sure you have the right accessories. Now, if chubby ka, parehan nako dagko kay mga bukton, kung ang imong relo arang gamay lain na tan-awon bay, musamot kag taba tan-awon kung gamay imong relo, so dapat sakto ra gid siya. Dapat dagko na relo ay imong sulubon kung tsabihon ka para dili maklaro na dako kag bukton. Same po na siya sa bakos. Dapat kung tsabihon ka, ayo tong gagmay ang bakos kay mura gikaon sa imong bilbil ang bakos bay. Ang bakos pod bay dapat dili colorful kaayo kay same atong t-shirt mo create na siya cut sa middle, mubo tan-awon imong tiil, wala siya continuity. So if tsabihon ka or mubuon ka, adto ka mo stick sa dark colors na bakos. Bay napatay 3 tips. Pero so far, if ganahan ka sa video, please subscribe on my YouTube and hit like. Number 6 bay, be mindful sa atong shoes. Now, atong shoes bay, importante kaayo na. Kay ngano, kung musulob ka og taas og heels na shoes, mo elevate ka, mo add kag 1 inch sa imong height bay. So dapat pili ka atong mga shoes na medyo taas og heels para mo add sa atong height. Now shoes pod, dapat ato nang likayan ang mga colorful kayo na shoes. Kay same thing gapon sa idea na continuity, ako i-suggest dark na shoes. Kay if mag-dark ka og pants or jeans, unya dark imong shoes, mo create sa nag-illusion na taas ang imong legs, long-legged, meaning taason ka, tanawon. Number 7, ang atong buhok bay, kung mubo ka, gamita na siya. Kani atong buhok, kung ikaw mabuon ka, dapat ka doon pinaulbo, ka doon pinataas ba? Muad sa nag 1 inch and a half. Oy, imagine na kung imong shoes kay 1 inch, unya ang imuhang buhok kay 1 inch and a half, di ba? Kung 5'4 ka, 5'6 na ka, chuhi, taas na kay kaway. So dapat gamito ni mong buhok, gamita tong mga style na taason ba? Kadong pinapumpador, kadong muad og height sa imuha. O kana pong hair bay, importante na siya bay, basta maganahan ka muslim tanawon. Kaya kung pareha ka nako, tsabihon,
dakuon kay dapit diri kung taas ang imong buhok bay, mo elongate na siya tan-awon. Taas tan-awon ang imong naong, dili lingin. Bay, ang pinaka-importante bay, na tip yun ako ani, is ang posture. Ato yung makalimtan, permita magbako. Oh, imagine na, 1 inch na nawagtang sa imuha. Ang buhaton ni mo is, roll back, chest up. Ana, pina-confident ba? Ang mahitabo, ana bay, ma-maximize nimo ang imong height. Imo sang lawas, mo-create na siya og V na illusion. Kung example, magkabako ka niya, dako kag tiyan, klaro ka imong kalingin bay. Alas kung mag-chest up ka, iyak gamay, mo V na siya, mo-create og V. Sexy ka tanawon, chubby na sexy. Hopefully bay nakatabang ni na mga tips sa imuha. Please subscribe kaya I have more videos unsaon nindo tatanawon sa atong sanina. This is Dong Pons and you are watching Choy Tabay.